The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 11:28, He who trusts in his riches will fall, but the righteous will flourish like foliage. Proverbs 13:7 and 11, There is one who makes himself rich, yet has nothing, and one who makes himself poor, yet has great riches. Wealth gained by dishonesty will be diminished, but he who gathers by labor will increase. Proverbs 30, verse 8, Remove falsehood and lies far from me. Give me neither poverty nor riches. Feed me with the food allotted to me. Hebrews 10:36, For you have need of endurance, so that after you have done the will of God, you may receive the promise. James 2:5, Listen, my beloved brethren, has God not chosen the poor of this world to be rich in faith and heirs of the kingdom which he promised to those who love him? Isaiah 41:10, Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand. Before we start, sa atong naandan nga pagtuon sa pulong sa Diyos ni Adlaw, muadto dayon kita sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. And for you, unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your entire life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 na kanayon, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Walay laing manluluwas si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12, Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Magampot ta sa hilom. Magampot ta balaan na mga Dios, pasalamat kami kanimo ning lain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo ning matamis nga higayon sa among pagpakigambitay kanimo sa imong mga pulong. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa among spiritual momentum, pinagi sa pagtudlo kanamo through the teaching ministry of God the Holy Spirit. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, may ngadlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, atong mga silingan, atong mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome na usab kaninyong tanan. Aniya kita karon magtutok, hisgot, bahin nining bag-o na usab nato nga uluhan nga giuluhan kini, the doctrine of Christian suffering.
Now, nindot kayo kining maong doktrina nga atong sugdan sa pagtuki kay kini bahin sa atong agian ingon nga mga Kristiyano. Moagi man kitag mga pag-antos, of course. Dili mata makalikay bisa mga magtotoo na kita. Now, in fact, that is part of the tests nga atong pag-aagian ingon nga mga Kristohanon kay gikinahanglan man nga maglig-on kita sa atong baruganan, sa atong pagtuo, pagsalig sa Dios. Busa niini higayon na ato kining tutukan kining maong doktrina sa Kristohanon nga pag-antos. Okay? So if you are ready, ato kining sugdan. Una sa tanan. We have seen diya sa Mateo Kapitulo 16 nga ang atong Ginoo ginamit ang okasyon sa human viewpoint nga gipadayag ni Apostol Pedro. Okay? Si Apostol Pedro, enumno ka ba niya itong hitabuha nga diin misuway kinis Pedro sa pagdani to convince, to distract sa atong Ginoong Jesucristo from going to Jerusalem ug sa dili pag-aging pag-antos, which happened to be, as we have established, beyond the shadow of doubt, ang kabubuton sa Dios alang kang Kristo nga padtuon kini siya sa Jerusalem aron siya ang magapuli nga sin bearer mo sagubang sa atong mga kasalanan, to go through a maximum injustice, kinagrabihan nga injustisya. Wala giyoy nahitabo masama niadto. There has never been a greater active injustice ganitabo sa kasaysayas tao kaysa diha nga si Ginoong Jesucristo miagi sa pag-antos niya dito sa cross o sa pagpakamatay niya alang sa kasalanan sa kaliwatan sa tao. Now, it is one thing sa tao to be falsely accused of something. Laing butang. It is something else sa tao to take on the activities sa ubang mga tao o have them imputed. Giisip nga to kaniya. Ipasangil nga to kaniya, even though nga nasayran nga kadto siya walay sala. Si Ginoong Jesucristo ra ang walay sala nga sakop sa kaliwatan sa tao. Apan, to take on sa mga daotang mga kalihukan sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao, imputed all the evils sa tanang tao sa kalibutan. Giisip, gipasangil nga to kang Ginoong Jesucristo dito sa cross. Maukad ingnon ta sa in English pa, it was the quintessence of acts of injustice. Mauto'y kinagrabihang buhat sa inhustisya. Wala gyud makalabaw niya itong maong pagka-inhustisya. There is no greater injustice. Wa gyud makalabaw sa grabing inhustisya that ever occurred in human history kaysa giagian ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa iyang pagpakamatay alang sa mga kasalanan sa kaliwatan sa tao. Wa gyoy makalabaw niya itong inustisya nga giagian niya. Hinunua. Mao raman gyud to'y bugtong pagi. It was the only way that salvation could be provided alang sa kaliwatan sa tao. Maura. Ug sa diyang namatay si Ginoong Jesucristo dito sa krus, He spent 3 hours, 3 ka oras sa iyang pagkamatay nga espirituanon, in spiritual death. And sa usa ka segundo sa physical niya nga kamatayon. Sa pagtiyabaw niya sa pag-ingol, amahan ko,
nganha sa imong mga kamot itugyan ko ang akong espiritu. So, he dismissed his soul and spirit. Iyang gibuhian ang iyang kalangong espiritu. Dayo niya sa pag-adtos paraiso for 3 days. That took less than 1 second. Apan dili kadto ang nakahatag kanato sa dako nga kaluwasan. That was not the provision of our so great salvation. Si Kristo nakahatag na kanato sa dako nga kaluwasan dito sa krus. Kung samtang buhi pa siya pisikal dito sa krus, siya may bungat sa Panginoon og tetelestai. Tapos na. Nga mabasa ta diha sa Juan 19:30. It is completed. Everything is finished. Gikahatag na ang kaluwasan ngadto sa kaliwatan sa tao. And that salvation, paminaw, that salvation lihok kadto sa Dios nga Amahan in superimposing from the standpoint sa iyang pagka-omnisyente. He not only knew every person who ever have lived, nabawaan po niya ang matag tao who is alive on the face of the earth. Yan ang higayuna. Ug sa matag tao who had ever lived sa kasaysayan sa tao. Just one manifestation of a nature sa pagka-omnisyente sa Diyos. But he not only knew all people, kinsa nagakinabuhi sa kaniadto karon ug sumabot pa, or who had lived, na ibaw po siya sa matag sala nga ginabuhat o pagabuhaton pa. O ang tanan niadto kanila, all of them, gipasangil, imputed, giisip nga tugang Kristo dito sa krus. Aron sa ingon niadto, si Ginoong Hesukristo entered into spiritual death, both voluntarily, ingon man involuntarily. Now, we know from the threefold prayer, ang pag-ampo nga gihimo ni Kristo makatuo kay gayon dito sa hardin sa Getsemani, suma sa Mateo 26, sa dihang iyang gipauban kaniyang mga disipulo, ilabi na ni Pedro, ni Santiago, ug ni Juan. Si Jesus miingon kanila, "Aniho na kamo sa mga kadiyot, samtang mag-ampo ako." Ug si Jesus miampos pag-ingon, "Amahan, kung mahimo, Amahan, ipalabay kining maong kupa gikan kanako. Apan, dili ang akong kabubuton ng matuman, kundi ang imuha." Si Ginoong Hesukristo dili buot mo adto sa cross from the standpoint that he knew the suffering that was going to be involved. He was going to lose fellowship. Matangtang na unya ang iyang pagkikambitay sa Diyos nga Amahan, uban sa iyang pagka-Diyos, with his own deity, ug sa Diyos Espiritu Santo, kana sa iyang pag-atubang sa spiritual death. Ug busa, from the standpoint nga siya hingpit mang pagkatao, he did not want to go into the suffering aban siya nasayod. Nga mura kadto'y bugtong pa, the only way that he could provide sa kaluwasan alang sa kaliwatan sa tao. And therefore, he says, nevertheless, not what I have desired, but that which you are desiring. Busa, mi-submit siya sa iyang kaugalingon. Suma sa gisulti sa Pilipos 2:8 nga he became obedient unto death, even to the death of the cross. He submitted himself to the Father's will. Iya kadtong gibuhat voluntarily sa iyang kinabubuton. Apan, sa pag-abot sa alas 12 sa odto, misugod ang Diyos nga Amahan sa pagbubo, paghanok sa mga sala, sa kaliwatan sa tao, ngadto kaniya
ni Ginoong Kristo. Sugod kang Adan ug ni Eva. Unya ngadto kang Cain ug tadlas na ngadto right on down in human history. Christ did not enter spiritual death voluntarily. He entered it involuntarily. Kantong espiritual nga kamatayon nga giagian ni Kristo was automatically superimposed sa Diyos nga Amahan ngadto kaniya. At the very instant, diha ang unang sala sa kaliwatan sa tao, sugod nila ni Adan ug ni Eva, was superimposed on him. It was imputed to him. Giisip ngadto kaniya. Gipasangil ngadto kaniya. That was an absolute counter decision sa iyang physical nga kamatayon in which he voluntarily dismissed his soul and his spirit, sumala sa authority given to him sa Dios nga Amahan nga mabasa ta diha sa Juan 10:18 nga nagkanayon kini og I have authority to lay my life down. I have authority to take it again. Di na siya katungod. Di na siya authority to dismiss his soul and his spirit. And as a matter of fact, may kalabutan gani kadto sa iyang pagkabanhaw. So, anay dako kayong kalahian. A vast distinction between the mechanism by which si Ginoong Kristo entered into spiritual death. Wa siya moagi og spiritual death tungod sa unsay iyang gihimo. He entered into spiritual death tungod kay ang mga kasalanan sa kaliwatan sa tao were superimposed upon him. Og busa usa kadto ka tawgon ta og involuntary death as an equally as involuntary as the animal which is taken at the brazen altar nga gihiktan kini og lunggo agli og namatay kini human kahupdi kini og dugo. Now si Ginoong Kristo misud ni ining espirituanong kamatayon involuntarily. Tungod kay he voluntarily submitted himself to the will kamubuton siyang Amahan to die for the sins sa kaliwatan sa tao. No paminawi ginig mayo. But ang iyang physical nga kamatayon was totally voluntary. Okay? Samtag yun na. Karon, pag-antos kini, this was suffering ug mao kini ang gibutyag ni Kristo diha sa Mateo 16 nga moadto siya sa Jerusalem to carry out sa pagtuman ini. Ug kini si Pedro sa ato nang nakita diha sa Mateo 16 misuway to dissuade the Lord Jesus Christ from going to Jerusalem. In effect, kini siya was trying to dissuade our Lord from executing the will of God for his life. Dili kay he didn't want to fulfill God's will sa iyang kinabuhi. Kundili, tungod kay dili niya buot nga si Ginoong Kristo muagi og pagantos. So, kini si Pedro was looking at it only from the standpoint of suffering dinhin ining kinabuhi. Or suffering according to the standards of the world. Suma sa patukuranan ining kalibutan na. Tinuod man that there is suffering in this life that we don't like to see ni bisan kinsa nga moantos. But if we only look at it, if a person looks at that from the standpoint of, that's too bad. What a horrible way to die. That is called ang pag-antos sa kalibutan. Ang patukuranan, the standards sa kalibutan. And that is inadequate to explain what happened. Dili ka na paigo nga pagpatinaw kung unsay nahitabo. Because the worst way for a member of the human race to die, paminaw,
ang kinagrabihan nga paagi sa pagkamatay sa usa ka sakop sa kaliwatan sa tao maong pagkamatay ingon nga dili magtotoo. To die as an unbeliever. That's the worst way to die for a member of the human race. To die as an unbeliever. Kasabot ka? Paminaw. Better to die as a believer in Jesus Christ in any horrible way. Mamatay ba tungod sa cancer, tungod sa grabing disgrasya, maligsang pison, bisag unsang paaging mamatay, mamatay ba sa COVID-19, o mamatay as a believer in Jesus Christ. It's infinitely better than to die ingon nga dili magtotoo. Go to sleep, wake up, torments, may iyang himatan. Rapidly loud ringing alarm clock. Karon, mao ka gitawag og suffering in the will of God as opposed to suffering according to the standards of the world. Bueno, of course, dili mata gustong mo tan-aw usa ka tawo nga moantos. Di gani po ta gustong mo tan-aw bisag unsang hayop nga magantos. Anybody who's normal does not like to see somebody else suffer, right? But there are different causes. Nagkalinlaing hinungdan sa pagantos. Dahil nagkalinlaing matang sa pagantos. Gusto? Hagig labas sa atong panumduman to refresh our mind of God's Word in 2 Peter 3:9. Ang sa gisulti diha. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to a change of attitude, to come to repentance. Paminaw. Paminaw, ilabi na nimo higala nga dili magtotoo. Ang Dios dili buot nga naay sakop sa kaliwatan sa tao nga moadtos linaw sa kalayo. Gitawag sa kadaghanan diyang impyerno. Dili buot sa Dios nga naay moadto sa impyerno tungod kay ang impyerno was never designed for man but for the devil and his angels. Matthew 25:41. For the Isaiah 14 and Ezekiel 28 nga revolt pag-alsa ni Lucifer ug sa mga nangalaglag nga mga manulunda. 1/3 gods kinagano niini miribildi matok sa Dios. And that is why ang lake of fire o impyerno gitukod o gibuhat. Ang Dios dili buot nga naay sakop sa kaliwatan sa taong moadto nining dapita. Dili niya buot. 1 Timoteo 2:4 God wills, He desires. Buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas. So, if the suffering of animals is one thing, the suffering of the members of the human race is something else. Di ba? Ug dili kita gustong mutanaw ug makitag pag-antos din sa kalibutan. But the worst suffering of all for any member of the human race is the suffering in the lake of fire. Therefore, the worst possible way for any member of the human race to die is to die ingon nga dili magtotoo. Sabtagina. Having committed the unpardonable sin, ang iyong pagbuhat sa sala nga dili na mapasaylo, nga mao ang inyong dili kay inyong nga mao ang iyang pagsalikway kang Ginoo Kristo as Savior. Na may mga tao makadungog sa may balita sa kaluwasan nga tumuo ka kang Ginoo Hesus ug ikaw maluwas, apa negatibo man, dili man mo tuo. Sa tugon, sulti, pagbutyag, pagpahayag, pagpasabot sa Dios, pinagi siyang pulong. Tumuo ka kang Ginoo Hesus ug ikaw maluwas. So, kung ikaw mamatay ingon nga dili magtotoo, wala kay laing kapaingnan, kundi impyerno. And that is the worst way to die as an unbeliever.
Kung maunay kinagrabihang paagis pagkamatay. Sabta gina. Mao'y hinungdan. Ang atong Ginoo misulti nga to kang Judas Iscariote. Diya sa Mateo 26:24, sa gisulti diya. Better for this man never to have been born. May pagwan na lang unta matao kining tawhana. Kung balikon, bersikulo kana sa Mateo, Mateo 26, versikulo 24. Na, tataw, tinaw, kayo ka na. Nagisulti sa itong Ginoong Jesucristo nga tukang Judas Iscariote. Ug di lamang kiniangay isulti lang ngadto kang Judas Iscariote, kundi ngadto ni bisan kinsang dili magtotoo. Ug atong Ginoo made that statement in light of the prediction that it was Judas Iscariot who was going to budhi kaniya, who was going to betray him. Si kinsa man katong mutuslob sa panaksan uban kanako is the one who is going to betray me. Mo tigisulti sa atong Ginoo. Mao katoy mi walk out kinis Judas gikan sa katapusang panihapon at the Last Supper. Kung ubang mga disipulo nga wapod gamit sila mga uho, gipakaingon pud nila hing walk out this Judas kay to get some more food. O man sila mo gamit silang uho. Bisa nga itong Ginoo, bag upang may pahibaw nga anay usa kanila nga mubudhi kaniya o kinis Pedro miingog, uy, kinsa man? Ug ang Ginoo miingon og kadtong mituslob sa panaksan, uban ka nako. The one who dipped with me in the bowl. Kung kinis Judas mismo, nangutanaw, ako ba Ginoo? Is it I, Lord? Mitubag ang Ginoo kaniyang, you said it. Imo ka lang gisulti. Ang ubang mga disipulo sa ilang pagkadungog nito, sa dihang miguwa ni Judas, nakaingon lagi sila migawa si Judas kay nagkuhag dugang pagkaon. Not a high level of perception. Parang Ginoo nagkanayon, mas maayo pagwa na lang unta kini siya matao. Dili tungod kay siya ang nagabudhi sa atong Ginoo. So what? If he was the betrayer of our Lord, he identified him na ilhan na sa Ginoo, si Judas, dito pasar din sa Getsemani. Di ba? There was an act of betrayal, an act of treachery. Sa ato pang pinulungan, dahil pagluib o pagbudhi. Basta, apan si Ginoong Jesucristo na matay tungod sa maong sala dito sa krus. Ang hinungdan nganong si Judas giingon nga mas maayo pag na lang unta kay matao tungod kay siya dili magtutuo. Ug ang Ginoo nahibaw nga mamatay kini si Judas as an unbeliever. Ug iya man ganing baligya nga atong Ginoo pinagis 30 ka pisa sa 30 pieces of silver for betraying the Lord. And after he betrayed him, ibalik siya dito sa mga pango sa relihiyon, swords, templo, ug siya nagkalayo, I betrayed innocent blood. Ug iyang gilabay ang mga pilak o silver ngadto sa mga pango sa relihiyon. May kumpisal siya sa iyang mga sala. He confessed his sin. He felt sorry for his sin. He made restitution for his sin. But wa niya dawata si Kristo as his Savior. Wala. Moto. Dili magtutuo siya. So yung gawa siya, kung siya yung gihimo, naghikog kini siya. He hanged himself. He committed suicide. And you know what? He did a bad job for that. Ang pisi ngayong gigamit siyang paghikog na bugto man eh. Mautong na hug kini siya down the rock below. Kung mukad to'y namatya niya. Giingon to in English nga his abdominal pelvic cavity split open. Patay si Judas Iscariote. Namatay siya
as an unbeliever. That was the worst way to die for him. Kasabot ka? That's the worst suffering of all. Karon, atong makita din ang pag-antos sa usa ka magtutuo, may kalabutan kini sa limited to time. May kalabutan kini limited to time ug it falls into sa duha ka kategorya. Category 1 o Category 2. Ang Category 1 suffering, giingon kini, nga any and all suffering that accrues to the believer nga naa sa pagkikamitay in fellowship. Aniya ang krus. Okay? Ihulagway diha sa imong paramduman. Just imagine, aniya ang krus representing the point of salvation. Hulagwaya, just try to imagine sa porma sa krus nga nagahulagway sa kaluwasan. Bisang kinsang tao nga nagadungog sa maayong balita sa kaluwasan, he hears the gospel, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. O kini siya mo sanong, mutubag sa maong pag-agda, gitawag og stimulus sa English, o muhimo kinig desisyon, pinagig positibong kabubuton, kini siya, mutuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga iyang manluluwas at the moment of salvation of every person in the church age. Mga kapituan, 70 plus things, ipasangil, imputed to that believer. O he is entered into union with our Lord Jesus Christ. And there, he receives eternal life. Ug dili na kana mawa gikan kaniya. He cannot lose it. Ang pagkamatarong sa Dios, iisip ngadto kaniya. Mura ba og mo kuha og tipik ang Dios sa iyang pagkamatarong ug iyang isulob ngadto niya ng maong tao nga mituo na kang Ginoong Kristo. He cannot lose it. The righteousness of God is imputed to him. He is justified, na matarong na siya. He is positionally sanctified. Ang iyang kahimtang karon na balaan na. He is elect. He is predestined. Nahimo na siyang sakop sa panimalay sa Dios through faith in Christ. Galatians 3:26. You are the sons of God by faith in Christ Jesus. Mao kini ang eternal family relationship na dili na gayod matangtang. Sabtag ini pagayo. Unya, we have Operation Bottom Circle. Kini nagrepresentar sa temporal nga pakigambitay uban sa Dios. Nga mao ang pagpuno sa Espiritu Santo kaniya. Redeeming or purchasing time, God's spiritual rest. Dinhi ang magtutuo makapanag-iya sa usaka hayahay, relax, ani powerful mental attitude tungod sa pagkaway mental attitude sin diha kaniya. Nagalakaw na kini siya diha sa kahayag. He is walking in truth. He is walking by faith. Dinhi ang magtutuo produces divine good. Ug busa ana na siya divine viewpoint, historical impact ngadto sa tanang sakop sa kaliwatan sa tao. May hinungdan ang maong magtutuo ni ining tungura operates under sa gitawag ta og automatic double blessing. And that is minimum amount sa panalangin. Dinhi, gitawag siya og usa ka spiritual nga believer. He is experientially binalaan or sanctified. Ug dinhi, moatubang siya og category 1 suffering o pag-anto suma sa kabubuton sa Dios. Now, kini nga itong hisgutan karon mao na ni. May kalabutan sa atong title
the doctrine of Christian suffering. Now, sa ato lang nakita, there are two broad principles that covered all sufferings alang sa magtutuo. Ang usa niini mao, ang tanang pag-antos nga tubangon sa magtutuo is limited to time. Ug ang ikaduha, mao nga all sufferings, whether category 1 or category 2, is designed by God. Agig panalangin. They are all designed by God for blessing. Okay? Bisan gani ang disciplinary suffering is designed for blessing. Sabta gina. Gidisinyo kini alang sa panalangin. Category 1 suffering, mao ni matang sa pag-antos, suma sa kamubuton sa Dios. Kaya ang definition gud niini mao kini. Any and all suffering that accrues to the believer in fellowship. Binisaya. Bisag unsa, ug ang tanang pag-antos nga mudangat sa magtutuo kinsa anay pakigamitay sa Dios. Nagalakip niini, it involves compassion suffering. Nagalambigit kini sa pag-antos sa pagsulay, testing suffering. Nagalambigit pagyud kini sa pag-antos gumikan sa pagkadautan sa uban because of the evil of others. A major reason why nganong muantos man ang mga magtutuo. Kasabot ka ba? Whether it comes from unbelievers or sa pagkalautan sa ubang mga magtutuo tungkol silang pagkanegatibo o kaha from Satan and the demons. Ang itawag tao compassion suffering, nagalambigit kini sa pag-antos for the desire for the salvation of unbelievers. Ingon man alang sa edification and growth of believers. Karon, bahin sa testing suffering, pagantos kini sa pagsuway. Kining maumatang sa pagantos comes as either directed by God o gitugot sa Dios nga mudangat ngadto sa kamagtutuo. Yes, ang Dios mutugot sa compassion suffering nga mudangat sa magtutuo. God also permits the evil of others. Apan usahay, He directs suffering to believers. Ug ato kini makita diya sa Genesis 12 o Genesis 22, bahin sa kinabuhi ni Abraham. Ingon man diya sa Ruth, chapter 1, bahin sa kinabuhi ni Elimelech. Now, ang tanang category 1 suffering, gituyo kini or it is designed for blessing, sanglit ang sa pagsulbad sa category 1 suffering. A believer has to go deeper and deeper and deeper in the application and the assimilation of knowledge of Bible doctrine. O kini, cycled it pinagi sa critical pathway o sa paggamit ni gatos kasinatian sa kinabuhi. Aron sa ingon nga pagi, ang category 1 nga pagantos, dili kini makatukmod sa magtutuo ngadto sa pagkatangtang siyang pagkigambitay sa Dios. Dili siya madali nga kawadag pagtuo o kahadlok o kabalaka o kasina o pagpangabubho o tingali sa mapaytason, pride or bitterness, because something bad happens to him o sa hinigugma baka sa iyang kinabuhi o sa higayon nga mahisukamo ang magtutuo sa pagpagkasala, then he is out of fellowship, makagawas siya sa pagkigambitay sa Dios and on to carnality. Na karnal siya ug busa. He is said to be walking in darkness na karon. Ug kung bahin na iyang mga binuhatan, he is just producing human good. Ug busa, nalagiya na kini siya karon og human viewpoint, historical impact ngadto suban.
Kasabot ka ba? Kung mo hinungdan, na kini siya karon, automatic under double cursing. Double discipline is minimal. So, ubos na kini siya karon sa Diyos tong pagpanton. He is under divine discipline. Okay? So, ubos na sa pagdisiplina sa Diyos kini siya. Whom the Lord loveth, He what? He chasteneth, and scourgeth every sin or every son whom He receives. Whom the Lord loveth, He chasteneth. Ang buti pasabot niya na tuod, mao nga, anaa kini siya sa initial discipline. He scourgeth, kana intensive discipline. That means, He skins alive with a whip. Ang initial discipline tuod, nagalambigit kini sa pagkawagtang sa inner happiness. Nawa, ang iyang sulod nung kalipay. Na siya pagkamingaw, loneliness. Na siya disorientation from doctrinal reality. There is frustration, pagkawa sa kadasig. Confusion, pagkaguliyang sa salinggubot. Now, ugang tuyo, both of the initial as well as the intensive phase sa Diyos ng pagpanton is to crack through the believer. Tinagi sa mentality sa iyang kalag, aron mo dangat kini sa iyang volition, kabubuton, bahin sa iya karong giatubang nga pagantos, nga tingali gibugatan kini siya nini, aron finally ang maong magtutuo makaamgo. He can realize buot na siya mubalik ngadto sa Dios ug mangayo siya tabang alang sa kasulbaran siyang suliran for the solution of the problem. So he goes positive. And kung nakasabot siyang rebound, he will get back in fellowship. If not, he will be led by God to a place where doctrine is solved. He will get plugged and get straightened out, then fulfill the divine viewpoint purpose nga gidisenyo sa Diyos alang siyang kinabuhi sa ikaduhang bahin sa plano sa Diyos. Karon, this is category 2 suffering. Ang pag-antos as an evil doer. 1 Peter 4:15. Nadagkanayon, kining maong bersikulo, but let none of you suffer as a murderer, or as a thief, or as an evildoer, or as a busybody in other men's matters. Now, as a matter of fact, ang pag-antos na apil o bahin kana sa plano sa Diyos. Ang pag-antos is in the plan of God, but not the will of God. Samtag yun na. Kung malikon, ang pag-antos na apil o bahin kana sa plano sa Diyos. It's part of the plan of God. Ang pag-antos is in the plan of God, but not the will of God. Category 1 suffering is the will of God suffering, while category 2 suffering is plan of God suffering. Mao kana. Kasabot ka ba? And while there are just a handful of reasons nga nung muantos man ang magtutuo sa category 2 suffering, well, there are well over 1,000 reasons why believers suffer category 1 suffering, but they all fall into one of these 3 categories. Now, 2 Corinthians 7:8 through 10. Nakanayon kini. Sa di pa kita mubalik dito sa versikulo 9 bituon, we have 15 reasons so far why nga nung muantos magyod ang magtutuo sa category 1. Now, here is point number 16. Sometimes, anay mga magtutuo who are under direct satanic attack sa kinabuhi. Sama ni Job.
Numdum ka sa kinabuhing Job? Chapter 1 verses 6 through 22. Job chapter 2 verses 1 through 8. Now, ang giantos ni Job was on account of his divine viewpoint lifestyle. Ug ang tumong sa yawa mao ang pagpahigawas kang Job sa pagkikabitay niya sa Dios, to cause Job to get out of fellowship. Ang yawa misulti sa Dios pagingon, imo mangyatagan labihas kadagko kadaghang mga panalangin sa grasya kini si Job, ang tanang mga spiritual ug temporal nga mga panalangin, all those phenomenal grace blessings ngadto ni Job. Of course, naibaw ta nganong gibuan sa dagkong mga grasyang panalangin sa Dios kini si Job tungod sinungdan suma sa gipadayag diya sa Job chapter 1 nga kini si Job dinha na niya ng mabulukon og daghang divine viewpoint lifestyle. Niya ng normal nga divine viewpoint lifestyle. He loved the Word of God. Dinha siya dakong gugma ngadto sa Dios. Naga-function kini siya sa faithless life. Dinha na siya experiential righteousness. All describes it as he had chewed evil. Meaning, iya kini gipusgay. Iya kini giusap niya, gitutho. He chewed evil. He could not stand it. Di siya kagwanta mo tanaw niya. He had a hatred for evil. Mao na ang divine viewpoint lifestyle ni Job. And that is why God imputed sa mga dagko ug daghang spiritual ug temporal grace blessings ngadto kang Job. Ug ang yawa wa mo nga ini. Nasuko gini siya nini. Tungod kay si Job, di lamang nga siya ang target sa mga grace blessings sa Dios, kundi si Job was having phenomenal divine viewpoint historical impact in his own day. Dili kay kasundugan lamang ang iyang kinabuhi with regard to doctrine, kundi he led many, daghang gatusan, libuan ka mga magtotoo o mga dili magtotoo that led them to faith in Christ. So, he is cutting a wide path through life in divine viewpoint historical impact. Ug ang yawa gustong undangon, babagan niya kung mahimo ang magtotoo nga nag-iya na sa maong baruganan sa kinabuhi. Sa phase 2, nagbagutbot. So, ang yawa nakigharong, nagbagutbot sa Dios bahin ni Job sa pag-ingon nga tungod kay imo man lagi gihatagas daghan og dagko mga panalangin kini si Job, mao nga nagmatinud-anon, nagmakugihon og mahigugmaon kini siya nimo. Busa ang Dios nagkanayon og all right, bueno, you go ahead, attack him. Abi nimo, kini go sa Satanas, dinhay ingnon ta theory. Diya siya theory. You take away his blessings and he will turn on you. Tangtanga ang iya mga panalangin mo, biyag yun na siya kanimo. Matud pa ni Satanas ngadto sa Dios. Natural, naibaw ng daan ng Dios, nga dili gid mo biya si Job kaniya. Omnisciente gud siya. Misalig ang Dios ni Job with that kind of attack. Because Job's life mao ang pulong sa Dios. Ang iyang unang sphere of spiritual happiness dili matarog, unshaken. Busa, tuod man, giatake kini siya. And he did not run around ug miingog, the devil is after me, the devil is after me. Wa mo sulti suob niya na. Ang objective sa yawa, paminaw, ang objective, ang tumong sa yawa, mao ang pagguba sa pagdaot ni Job o sa pagpagawas niya sa pagkikambitay sa Dios o sa pagpugong niya sa pagpadayon, sa pagfunction with the faithless life. Mao to iyang objective. Ug mao
O sa kahapon niya na iyang gibuno. He murdered his 10 children and destroyed all of his wealth. Kanya, mga pila ka adlaw human adto, he took away all of his health, ang iyang panglawas. He had skin ulcers, gikas-o, ngadto siyang lapalapa. Tanawa lang na. Sudo nga si Job nini, higayon na. Lugos na. O gani, di nagyos Job makatindog. He could not stand. He could not sit. Di makalingkod, walk or lie down, di na. Couldn't do anything without pain. Skin ulcers from head to toe. Boil, mga hubag. Iyang gikiskisan gini. Ibaw naman ta sa istorya ni, he tried to cauterize them and skin them off. Ug mao, ang iya mismo ng asawa miingon na niya, why don't you curse God and die, Job? What a wife. Hindi na asawa nga winner. Pildiro na ng asawaha. Kung nining tungura, si Job is in great pain. Nag-anto sa gid siya. The devil is trying to break him and it didn't work. Wa mo salir. Usahay, ang usa ka magtutuo is under satanic attack in life. That is category 1 suffering that we are talking about. Job 1:6 to 22. Job 2:1 through 8. Sometimes the believer suffers because the right man or the right woman in marriage operates with human viewpoint, as did Job's wife. Job 2:9 to 10. I just made reference niya, why don't you curse God and die? O kita naibaw na nga kadto human viewpoint nga sinultihan tungod kay miingon kaniyas Job. You're talking now like one of mga kuwanggol nga mga bay nga musulti niya na. What shall we receive imputed grace, blessing gikan sa kamot sa Dios ug di makadawat og category 1 suffering as well? After all, naibaw ang Dios sa iyang gibuhat. All relationships in life, kanunay gyud ni sila nga nagasalig. They are dependent whether it's the believer's relationship with God or tawhanong relasyon diha sa kaminyon, diha sa panimalay, o sa patigayon, o sa edukasyon, o sa medical or social life, whatever they may be. Ang tanang matang sa relasyon, nagalambigit og duha o labaw ka mga partes og busa, nagasalig kini sila sa malampusong spiritual life of both people. And therefore, all it takes is one to fail. And the relationship is breached. Bungkag. Gusto? Busa. Kung ang tukmang lalaki, right man, or as in this case, a tukmang babae, the right woman, operates with human viewpoint, their mate is going to suffer. Job 2:9 and 10. O diyan sa Genesis 12, we see the same thing. Kung kadto si Abraham, who misled Sarah, tell them you're my sister, not my wife. Just tell them half the truth. Sulti lang na sila, katunga, tinuod. Ayaw ni sila sulting, ako kang asawa. Eh kung imo ka ng buhaton, patyon ko nila. On the other hand, diha sa Genesis Kapitulo 3, it's the right woman who gets the ball rolling in the wrong direction. She was deceived. Nalingla ang babae, umikaon siya banga sa kahoy, sa pag-ila sa nabanga. Dili banga in town, bungas kahoy. Mikaon kining maong babae sa bunga sa kahoy sa pag-ila sa mayo ug dautan, iyang gipaambit ang tunga sa bunga ngadto ni Adan and influence himself.
Ila untang yunaw nagmayo. Kung mukaon ba sila niya itong bunga o dili, upon they both made a bad decision. So, it can work either way. And as a matter of fact, one of the great marriage passages sa Efeso 5 ug 1 Pedro 3, it shows, nagpakita diha, that each, both the right man and the right woman, have a divine viewpoint responsibility. Katungdanan nga divine viewpoint ngadto sa Dios. Aron sa ingon niya na, makahimo sila pag-function sa faithless life. So, usahay, ang mga magtutuo in marriage, they suffer tungod kay ang right man or right woman operates with human viewpoint. Ug kung silang duha out of fellowship, none, they can share the misery sa Diyos nung pagpanton together. Now, point 18. Sometimes, believers suffer because ana sila under direct demonic attack, as with Paul in 2 Corinthians 12, 7 through 10, a messenger of Satan to slug him called a thorn of the flesh. Ug katong tunok sa unod, thorn of the flesh, was physical pain, sakit sa lawas, inflicted ngadto ni Apostol Pablo by a demon. Now, ang verb nga gigamit niya mao ang verb kalapidzo. Sa Griego, nakahulugan og to double up your fist and slug somebody. Ang slug, nakahulugang kusog-kusog o a heavy blow. Ilabi na pinaagig kinumo. And therefore, to inflict og daghang sakit, a lot of pain. Og kadtong maong mga sakit were demon-caused. Nga wa tangtanga sa Dios. Sabi nimo, kadto sa Pablo, miampo sa magkatuo kay ngayon. He prayed in 3 different occasions. Tangtanga ragod ni Ginoo. Ug ang tubag sa Dios kaniya unsa? Unsa gitubag sa Dios kaniya? Pablo, my grace is sufficient for you. Si Pablo nakakat on something. He learned something with the presence of pain in his body, in his life. He said, akong nakatunan nga sa bisag unsa may akong kahimtang in whatsoever state I am, there may be content. I have learned that when I am asthenes, that is when I am donatos, when I am weak from the human standpoint. That is when I become donatos, that I become powerful from the divine viewpoint. Mao kadto sulti ni Pablo. He reached people into the knowledge of the Word of God and blended dugang pagyong kaybaho sa doktrina together with faith. It exacerbates the first fear of spiritual happiness and exhilarates, magkapauswag pagyud kini sa espiritualong pagtubo, spiritual growth. Ang Dios mo'y magapabali sa pagtunglo, cursing at panalangin, blessing. As a matter of fact, diya sa Nehemiah 13:2 and 3, God does turn cursing to blessing. You take the category 1 suffering, ug ang taytayan ngadto sa dugang pang mga panalangin maong paggamit sa mga pertinent doctrines ngadto sa kasinatian ug ang spiritual momentum sa divine viewpoint lifestyle. Dinhi ang Dios mupabali, will turn cursing to blessing. Kung mo ka na iyang gibuhat sa kinabuhi ni Apostol Pablo. Now, by the way, kung ano magpasabot, ang magtutuo, mangitag yung pag-antos kinabuhi. Kay kanang buhata, pure human viewpoint. Ang pag-antos, moabutras kinabuhi sa magtutuo in God's own time and in God's own way. O whatever subordinate category it may be. Ang paninumdumi na ang category 1 suffering is never separated. Dili kini mabuwag gikan sa first sphere
sa spiritual happiness. Ug ang empowerment, paghatag ug gahom gikan sa Espiritu Santo, otherwise called filling of the Spirit. Ang Diyos, Espiritu Santo, empowers the believer. He empowers spiritual growth. He empowers spiritual ministry. He empowers sa magtutuo sa pagbuhat sa production sa fruit of the Holy Spirit. Love, joy, first fear sa spiritual happiness, tranquility of soul, ug uban pa. That is the peace of God, which surpasses all understanding, ingon man all misunderstanding. Di man ni usab. There's no unhappiness in category 1 suffering. Okay? So, usahay ang mga magtutuo can be under demonic attack according to 2 Corinthians 12:7 through 10. Nakabuhat si Pablo usa ka dakong sayop sa iyang kinabuhi when he went to Jerusalem, when ang Dios migiya unta kaniya to go west didto sa Espanya. Miadto man hinuon siya sa east sa Jerusalem. And he wound up dito sa sayop, wrong place for all the right reason. Kasagaran God, kung ako sa magtutuo, mana sa sayop nga dapit, therefore, they have all the wrong reason. Some kind of evil that is pursuing in life. Ang pasbahin ni Pablo, he was still evil. But what an interesting aspect of evil. He wanted the salvation sa mga Hudiyo. And he superimposed his own will over the will of God. Ug ang Dios may pasidaan kaniya in 3 different times on the way to Jerusalem. Nga mawa ang iyang kagawasan. He is gonna lose his freedom. Miadto siya dito sa tuyo sa pagsangyaw sa mayong balita sa kaluwasan ngadto sa mga Hudiyo. He had no impact. No unbeliever would ever turn to faith in Christ. Kaging nanagod ni Pablo sa Dios nga adto didto sa Espanya. Panagtuman magyud siya sa pag-adto sa Jerusalem nga dili mao ang geographical will sa Dios. Umotoy na hitabo dito sa Jerusalem. Misangyaw sa mga Hudiyo apan way misanong sa gospel dito. Because like what we said, he had no impact on why unbeliever ever turned to faith in Christ. Wala. Sabi nimo, ang Dios dili makahimo sa paggiyas magtutuo contrary to His word. Dili. He never has and He never will. Sabot ka. God is never inconsistent. He is completely consistent. And He is always right. Husto siya sa kanunay. Sometimes, ang mga magtutuo mo anto sa tuyo sa pagpitol o pagbabag to prevent or to eliminate pride. 2 Corinthians 12:7. Paul received an abundance of revelation. But to keep him down, niagom siyang pag-antos to prevent kaniya nga mahimong mapahitason. Sometimes believers suffer in order to pagpakita sa pagka-ego, sufficiency of God's grace. 2 Corinthians 12:9. Kung sa magisulti sa Dios ngadto ni Pablo, ang akong grasya, igo na lang kanimo. My grace is sufficient for you, Paul. Sometimes, ang mga magtutuo mo antos to demonstrate the wisdom of God in answering prayer. Usahay ang mga magtutuo, tubago ng ilang pagampo, yes, answer sa ilang pagampo. Usahay, makadawat sila no answer sa ilang pagampo. Apan ayaw ba yung kalimot? Nga ang Diyos mutubag gayod sa pagampo sa mga magtutuo. He always answers prayers. There is no prayer of believers that has ever gone unanswered in the plan of God. Sometimes it's a yes answer. Sometimes it's no answer. Sometimes it's temporarily delayed answer. But eventually,
will turn into yes. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, nining laing matamis kay gayon sa among pagpakigambitay kanimo ug sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagtudlo kanamo. Nining bahin sa pag-antos nga among agian ingon nga imong mga anak. Salamat sa imong pagpatinaw kanamo niini. Hinaot nga kini mahimong panalangin, masilsil sa among alipatakan. Maggamit sa mga daw panginabuhing Kristohanon. Alang sa kabulahanan kanimo o Diyos. Matod pa sa Juan 3:30 nagkanayon kini, that you will increase and I decrease. Salamat o Diyos sa imong grasya nga among ipahimoslan. Kini among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma din sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.